Si Dato Binjon eh. No, kami nawag. Isa man eh. Ako ni ato ni prinsipe. Prinsipe na nawag. Kinsa man na? Hello. Nanako nyo, prinsesa. Sa may plano ninyo. Amo nagigtan mo prinsesa dere. Unsa may akong ibayad na para makuha na ko na akong prinsesa? Sayon ra kayo ang kapalit ane. Isa ka sa akong kwarta. Sige, way problema. Asa ta magkita? Mga alauna sa 61. Dito ta magsugat sa suba ng kuring. Boss, ali dre. Isa man boss. Wato akong tinaguan nga bulawan dito. Saan na to boss? Ay nagdaghag pangutana. Kuha laman dito. Tingting boss. Ay, wa man day naminaw. Doon sa ko dire. Ito boss. Ay, galok na ako. Paminaw ba? Kwato akong tinaguang bulawan. Ah, dulaan boss. Ay, katunto ni mo. Unsay dulaan. Tarungan na akong gisugo ni mo. Imo adto na ko guna sa among sugatanan. Tunod dayon dito, dalato akong gisugo ni mo. Kawal, pag-andam na mo. Kaya maabot na sa taon-taon. Parang tong sabutang ang oras nga alauna sa 61. Sige, pinuno. Parang sa mo. Mauna guro ni siya. Mauna guro ni? Kay mura magnaog lubot. Mao mo guro nila sisipi nga bati mo kay nignaw. Lagi no, bati kagnaw. Ginawayon ko din yo oy. Mauna siguro ni, kinailhan man nimo. Suman, anak ko dire. Unsa may atong buhaton? O Jubin. Aha man akong pangayo nimo. Kaya aron ako ni hatag imong prinsesa. Pasinaan na to ron, paghulat sa kadyot. Dugay ba na? Tom prinsipe, gisaway ra ba kanila bati daw kag nawong. Pagilom dira, umutong gyud ba abay mo ron. Dugay ka tayo magsugo. Oh, usa-usa. Patyo ka nimo prinsesa ron. Sorry Dato Jubin, wagi ko kadagrilo. No, ubus. Nganong karon pamangka? Traffic panggod boss. Mao na ne? Oh, ano na boss? Sorry gid kayo. Wagi ko'y kwarta, gold ra gid ni. Okay na na. Basta na kami gold. Hoy, Ali Forest. Kuha na to. Kuha po to atong prinsesa. Umahal kong prinsesa. Naabot ra gyud ka. Bo man. Wala pud biya ko kalibang dato. Ikaw guro na libang no. Basin ka na imong gidala. Tao na to, be. Bro, piki, may nga gold. Patanaw na tana be. Tay man na. Ila jud ta nila. Naragiday sila. Labayo na to. Nabayo na to. Usa man to? Usa man eh? Matay tayo. Tayo gyud. Tayo lagi. Tayo na ba gyud?
Tumalik sila, boss. Please like, Share and subscribe.